if you expect nga tungod kay na ay anti-bullying law mawa na siya, sorry to tell you, di na mawa. Kay bullying, wala pa anti-bullying law exist before wa pa ta nga tao na nag-bullies. Ug ang bullies dili na mawa, naagi bully. So unsay mo buhaton? As a teacher's advice, usually ang bullying ra ba may tabo, walay teacher around. Ako insulti ni mo ron, bulihon gi ka sukol. Kaya gato ako'y bully sa una, ingilabot ko. Kuha na kong chinila sa akong classmate, mudagan ko. Ang gibuhat ato niya, the next time, padoong pa lang ko dool, gihapak na ko. Giunhan ko niya. So, wa na ko ni dool ato nga classmate. Amo dool ko, pero di na ko mangilabot niya. Kaya kabawang kung dili siya weak. Ayaw ipakita nga weak ka. Now, what if you're weak? Sir, weak man dyan ko. Na nakasuway sa ko, gibuli ko, o dako dyan kaya na ko. Giarsa ko. No, gikwiliuhan ko, giarsa ko. Sir, nung buhaton. Yeah. Atong i-apply ang police na. Krimen, may tabo. Ang kriminal na ay may kutsilyo. Musukol ka, huwag kay kutsilyo. Sino buhaton? Tawag ang police. So, kung sa eskwelahan, tawag og kauban, tawag og kaila, pangay tabang. Now, what if, sir, ako raw sa, nami sa CR, gisumbag ko nga to, gamita ang magkahugaw ka. Ayaw ka hadlok magkahugaw. Kung magkahugaw ka, mo to ebidensya nimo, agilabtan ka. Naay mo tuon nimo, kay nay tabo nimo.